Pagkain ako guli, inyor ni ko gihupog at mga tamo daw. Ayo. Oh, tagay na mo day. Tagay na kabrad. Oh. Oh. Asa kayo man lagi? Nana, ako niya itong amigo na ito nga masilag ka ng pang-hits mag-inom. Nahubog na. Dira ba gini mo amot? Babagas na ako. Sa mga katay mahimo kay. Ani gumagawa na. Aklay libre nyo. Ha? Libre nyo, makapunal magkuhan. Kuriana. Sige man niya po kaging libre, diwam niya po bisa pag binisweldo, di ba niya po pakita na mo? Ah, lubiya sa istorya eh. Sige lang ko, pagkananad lang. Ay, sa pagkana istorya, abi kay kamo rin si libre ginom ba? Sige, istorya batin ako ba? Ika para pa rin ang pamasura niya mong inom. Pwede na. Sura. Bapo forma yun, masugaw. Ikaw kay Muraw-guhan ka ng Kabantis Airport. sura pamigika niya, ikaw dito kay kumpanya gitrabuhan niya. Iya ka. Ha? Iya ka. Ako wasa sunod. Gana tutuyok ato aduha iya usal ka siya ha. Ako. Huwag na tabi, uhol na kayo. Kapag lakaw ba? Uhol kayo ba? Ay mo, yung musiki na magtakitagay na rin lang. Ayos brad. Bako brad. Sige. Ano? Lamatan, uhol kayo. Layo ka ng lagawan eh. Kumusta naman tao mo? Tagsari yung kare niyo ba? Ay, sige. Nagtakitagay mo kagari na ko. Okay, wa may trabaho. May trabaho. Salamat ka, bugnawan. Hindi mo maginom pula po dahil sosyala tayo. Wala po pag tiguan. Ah, Bugno kina siya brad basta ka na libre. Oh, lami tanggas sinis. No? Tingnan sa libre. Sa libre. Panglas. iya kayo ano po ano libre. Okay. Wa pagihot da pagit kay nga bilin pagit. Ya. Nah, kami siya dali may. Na ito yo. Na ito yo. Sige sa kami higa. Yes, ko kayo na kayo, hits ko. Wala. Balik ko. Brad. Ate bisi to pag hit sumbuang sa inom na to. Para madali kay ko siya mabuyok. Hubog ba? Dugay mo ito mahubog mo nako. Ha? Aka wala bro. Okay, wala buta na ikaw ra. Di may nang mahubog siya. Mas di siya kay bausan. Tang para di na tabar din to siya kainom. Mas ito pang hits. Hindi to muamot. Ah, sige, kabala ko. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ay, siya may ito kainom na. Ako na yung mauna. Ini mana iya si iya ni ata. Ay mo nga muna na. Oh, ini mo na ayan. Ato iya ni. Ah, sige. Ako ani inom ko ni ako yung unang mabuyok. Ah, sige. Ini pa mo na niya. Kaya ulam karek pa na. Wala kay mobalik ka turun diri. Yan, nakaihi na. Hili ko dito eh. Kita ko dito. Kuha na po niya. Sige mo na kuha. Bago magaling ka ito. Di kay Ini mo na kay manang libre gani. Di mo tayo mo manginom siguro. Inom. Oh, ino na ko ara nya napayusabihan na para mahuro ko sa. sa papayable usa. Payabli. Manginom ka mo? Inom, Hindi mo manginom siguro eh. Ino may bagay. Grabe. Ako alam mo. Agsara dira mo ari nya. Manginom ko dire niya. Kapin maging istorya. Oh, di, wala. Kalimtil lang to brad. Kalimtil lang yung istorya na mo. Kalimtil. No! God, please, no! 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 Ang kay ito ta. Oh. Lami. What daw? Ba, ko lagi. Bugo ya, warbo ko yung kaon na ba? Ha? Auris. May nun? Nang kuan Hindi mo po ginom niya eh. sayo nga. Hapit na kay hapon. Hapon. Ya, unsa may Mga ni, bro. lingaw niyo dire nga. Totoo naman ko ako kasurilo sa inyo ha. Aw. Pundok kami diri Gusto naman ninyong kuan. pundok kami diri brad. Ugay duty brad. Ang kami duty. Tagay maruning nga mo ah. Wa di mo kuno na day ka nang Lagi pa nagsa? Di og ngay usahay manarbaho mi og kanay mga sidlain. Ngay mo kumakuha na mo nga sa pakyaw mo na mo kuha manarbaho mi. Di may pareha si mo nga stable gid mo trabaho. Stable ba yun? Stable ba? Stable Lamisa? Di Is? PL ba o sa pungkol. Ah, kaya stable eh. Abi ko kanang Buta na to. Lamisa ka, kuan ba? Tay. Gubog na mga brad. Gubog ko. Ah, dali agad. Dali ara ni mo nahubog eh.
Naon siya? Sama gusto na ko gulian siguro. Hubog ko ari na. Hubog lagi ko di na madagin. Duha pa ka siya, kaya hubog na ha? Hubog lagi ko lagi. Ang binawaan. Hubog lagi ko kung nagpawa ko pa no. Hubog ko. Binawaan kayo, duha pa ka siya, kaya hubog na ka na. Na, minagro na dali na ka mahubog noon. Sa unang ganing, mahura ka, tagdura ka kiss. Imo nga tanan tagay. Wala ba ako naligi siya, Brad. Epekto itong ibutang itong atuan, Brad. Siya, butang buli. Kung antong kamay ito ka ng pakatug, bakit? Dito na kumutang nga ito. Masitog inom niya, kita dita mahubog siya rin. Oh, lagi. Sige mo inom, kasubulan ko. Mo pa libre ba niya? Libre. Siya tagay. Tagay siya sa tuwap. Siya, tulunan niya. Kita, usap. Tanawa, wala ko ito nga ito, di. Kusuloy hagop. Sa may atip Di lang. mga nagtagaya, Brad. Ya, tulo ka tagay niya. Ato, usa pa ka tagay. Nga ibong na, sa usa ka kiss. Murag, katulor ta ka inom. Sa mga ito, ang buhato na rin na ito. Ato ni mga gawang naungan eh. Para higmata niya ba? Higmata niya. Basigsig tagay ba? May matam ganito ito. Hindi naman eh. May uling, Brad. May uling, Brad. Kana. Ate pa siyang naong. Higmata na. Mainom na. Wala dyan kaibaw nga. Higmata na. Itanaw siyang naong niya. Bulingit kasi siyang naong niya. Mag-sabay siya. Guwapo kaya. Sige ka magsama-sama. Adto na siya makaibaw. Ulis sila. Ikato sila. Ipanami niya. May bunga na siya yung naong. Sige. Ha? Sige, tumutang na. Sige. Tumutang na. Kana, iwa na kapabuta kay. Bug lagi na una mata. Para makabawas ta niya ato na siya bukaw ni. Kagok naman ang buwang gud. Kagok na nagmay buwang. Okay na siya. Mapriso ka. Gila. Bug lagi na, di lagi na. Ano. Ako tong gibutangan katong ginom na tong iya pagkatuog to niya padali siya mahubog. Wala na ibawot. Wala na siya ibawot na. Lagi na, ubog na siya. Kuha ito, bitsin to. Wala na siya. Wala na. Ato na bukaw na to. Di na siya kibaw. Kanang di na siya kibaw. Kuha na. Brad, tayo na ato na saksis ng kuha na to. Ha? Di na siya kibaw kay. Karon matuog mo na. Mata na niya. Bubangon ato na pukaon, hindi mo nagbalik. Nigulis sila na muna limpyo na tanan, di din nakabawas na to. Ako ani Brad. Paliw ko ayos Brad. Pero dako mo kay ni. Muto nga ani. Oy. Ang kutsilyo eh. Ibu to pa din kamo sa kuwan. Mas ni sunod dia ada yung pukaw na to para ikaduha. Kedua atong siyang kono muli na siya kumanti bumog kay na check ta na Sigurado ka na. Ano ba? Nagpalilay na ba? wah lagi hagod na Naniid na sa. katong gibutang nako dito ko nang gibutang nako tinuod yung tong bitsin nga makalipong ito what tay choice ato to siyang Sigurado direksyon na, Brad. oh nahubog gyapon epektibo gyapon Ano bitsin na? Bitsin na, direksyon na. bitsin nga kanang nabulok blue color epektibo pun kayo Ay, nagiyot siya. Wala ko na natuwa. Ay, naku, nakapoy ba niya? Be! Be. di ba kaning soko ni siya mata ni Aaron soko ni amo ba ning gitripan guling-gulingan ta ba ni namo gyat soko ni ron di ka balik makamata ni siya balikon ta ni niya Iya, Brad. Tagay na, Brad. Tagay na niya. ah to sa kaon
Brad. Brad. Sama na. Gimusa ko. Ay, musa ay. Nagulay ko. Usa lang. Usa lang. Usa lang. Usa lang. Bugay ko sa. Mo mali atong gipangita kami gani Brad. Dali ara ni mo nahubog kami kami nahubog Kayo gani. labi, kaupat na ni. No. Apat na. Ito dili ka nahubog. Sa, ay, hubog-hubog ya. Bugay ko yun. Suka na. Sa, Bugay ko niya. Bugay ko. Sige. Salamat tagay. Aping dito Brad. Aping dito Brad. Pag kita atong naong niya Brad. Yung naong, bawa ka batas yung naong. Hugaw kayo yung naong. manirog-irog. Murarog, yan naman, matag-unggoy ng tapaan dito sa daan lakaw. Hugaw katong naong Brad. Asa ka to? Ako sundan dito Brad. Lupuan ko to Brad. Pag yung naong. Hugaw ka to. Iko, grabe kayo. Kumain lagi. Taulit mo ka kumain eh. Saan akong naong day? Baka nga naman nagmaayo siguro. Ate, kagdura yung mga bigo ay. Hindi may mo, palikol na ako day. Dami ko buhangan yun. Bakit ko yung mga bigo ay? Bugtog ako naong. Karoon na mo. Ini ako kay bunal gitu agit. Ako tun yun doon. Kani yung mga naong gid. Inyong gagawin akong naon. Hugaw pakidan niyo gagawin. Pantay kang balikon kay mo agit. Kani. Ilagay ko na akong mga naong gihugaw ag mayo. Luoy ka to siya. Karon. Tipo, gumoto ka Karon, litan na duha. Mura po sa kaba. Gusto niya. Kanang ito Brad. Kayo. Kamon duha lagi. Ritan gina ko be. Brad. Mara sa kayo mong Bawas ko duha ron. Naran duha eh. Tayo na Tagay. inom, Brad. At lahubog kayo, pero di kayo mo. Sige mo. Pangits. Inom. Mara, sige. Samo den duha. Sa yung niyo kung binuangan hugaw kina ko naong. Di man, di man kami na Ah, hugaw kayo. Kaya na ko guli inyo rin kung gihubog ang butangan ako duha. First blood. Double kill. Triple kill. Maniac. Savage. What's up, mga lord? Guys, kami tuhan guys. Hi, guys. Salamat kay guys sa nahuman kita mong video no. Pasalamat ni sa amuang sa video na mo. Shout out ko sa amo mga followers sa Kami Tuhan Vines. Shout out ninyo. Please support Kami Tuhan Vines, Boy Bunal Vlogs o Batang Purdoy Vlogs. Chad Mix TV. Shout out eh. Shout out ko diha sa Kami Tuhan Vines day sa akong mga amigo na ko diha, mga solid kayo mga followers o mga kusog sa kayo mo comment o like day. Sila si Jake Latayada, Please support sa mga Kuwal Pino. Shout out ninyo dira. Shout out og sa akong uyuan do sa nasa gawas day nila ni Pat Bendigo Murillo. Shout out ninyo diha Brad. Like and share Brad. Kay bago ko kamo mo supportive nga mo mga fans mo. Salamat kay kaninyo day ug wa mi dire gid. Salamat kaninyo. Shout out kay ko sa tanan sa followers sa Chad's Mix TV. Shout out tanan og aliw ko sa support guys sa Chad's Mix TV. Ako ang page og dako ako masalamat ninyo guys o sa among mga viewers sa among bag-o nga page sa Kami Tuhan Vines. O ayaw kalimot mga idol nga i-follow ang among bag-ong page Kami Tuhan Vines o ako mga kaubanan si Boy Bunal Vlogs, si Boy Palaihi o si Boy Batang Purdoy. O shout out tanan sa mga among mga followers. Boy, apas day ko day. Shout out day tanan sa mga Murillo family ug sa mga Kapin family day. Sa akong mga ayaan ug uyuan ko diha. Salamat ninyo tanan. Shout Supportive. out sa Alcordo family ug sa tanang silingan nga nakakita sa among video. Tanan, shout out. Bye-bye.